bayad sa kayo na sagbahon. Bang! Unsa na ang puy problema nimo? Kumusta sa pasugbahan na? Okay ra? Sus, ang bugiro jud kayo. Daghan ra ganing nakuha, mura nagsikinsa. Ako in town, kuul-kuul na lang. Mang, ay kumpiyansa ng kuul, mang. Basig mahilo ka. Sus, magbuot makagsugbaon ako ni. Magsugba po di kag imuha diha. Aw, manawag ro kung rescuer, mang. Maunsa ka. Hilas bud kayo kay dagha gisugba. Di po ko palupig oy. Magsugba po di kog ako ah. Murag kulang pa ko sugbahon nun ba? Mangita pa ko dito, be. Asa na pud ka na mo atong isa ay. Mangita na pud siguro lang isda. Daghan pa rin isda dito, di ba? Whoop! Ay, kasayang. May isda dito, ba? Uy, ano man to? Ano man to? Jackpot gina ko! Electric eel gina ito! Yati, unsa na po nakitaan sa isa? Uy! Tsamba kayo! Yati, unsa na po na nga isda bay? Lipay makayo, tanawon ka na ko be? Electric! Agay! Lah, noon sa man to, dikirig lagi! Mong! Tabang mong! Nya! Mo na itagam ni mo, patakar ang agkuhang isda! Mong! Tabang! Da, tanawa, nakatunog ang electric eel! Mo na itagam ni mo, kay hangol kay ka! Tuara, nakuya pa na, ako na lang magsugba-sugba! Nya! Na! Kalami sa mga sugbahon nun! Pang! Sleep well sa diya ha! Sugbahon sa kunin sinugba dire! Hapit na dyan maluto oh! Makakao na dyan kuhani! Time sabi, magkuha ka ako galing para maluto na ni dali! Sugba! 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 Yati, murag kulang man siguro na akong isda, bay. Kwaon ka na ako niyang isda, be. Pang! Kwaon sa ako niya, kay ako aning idungag og sugba. Pang! Pag-relax sa diya, ha? Sugbahon sa ako ni. Nyay! Nakuha sa ni Pang! Sa wakas! Nakuha na dyan ako! Yeah! Mang! Anong nikuha pa, mang ka? Pang! Tabang! Milisin mo, mang! Kawatan kang dako! Buisit ka, Pang!